Dios ni Abraham, ni Isaac, ni Jacob. Tag-iya sa tanan nga ani karon bisan sa among mga kinabuhi. Unang-una sa tanan o Dios, sa dili pa kami mohangyo kanimo alang sa kaayuhan sa among igsuon. Sa igsuon ito. Among ipaubos diha kanimo o Dios ang tanan namong kinabuhi. Darbo tanan namong mga sala amo kining isurrender itugyan diha nimo o Dios aron nga kini among pag-ampo nga hiniusa imuhang pagadumdum. Kini sa ba ako o Dios aron imong paminaw. Salamat ako kung makasasala. Apan ako mohangyo sa imong kaluoy, sa imong gugma ug sa imong milagro o Dios alang ing suon ko. Inaoton ta amahan nga ipabati nimo kaniya ang imong kaluoy, ang imong gugma o Dios. Ipakita nimo sa iyang pamilya kaniya ang milagro na ginahimo nimo kaniadto. Ug nasayod kami o Dios na kaya usab nimo himuon karon. Tuloy siya o Dios sa pagduol diha nimo, sa pagpakigsulti diha nimo. Giyahi siya o Dios na ikaw kanunay niyang matawag. Amahan, inawatong ta na kami imuhang patalimugan dito. Inawatong ta o Dios na ang imong balaan ng Espiritu Santo magatulid, magaayo, magakuha sa iyong sakit. Ikaw ang nasayod o Diyos kung unsa na klase nga balatian ang itakboy kaniya. Apan ako nagatuo kauban sa akong mga igsuon karon nga nagabarog sa iyong tubangan nga walay balatian bisan unsa ka kritikal nga dili nimo kaya ayohon basta magtuo lamang sa pinasingkasin ang mga Diyos. Inawatong ta o Diyos na si igsuon ito imuhang gayran na matawag ang imong pangalan. Makatugyan siyang kinabuhi, makigsulti dihan. Ikaw ra ang bugtong o Diyos na makaayo kaniya. Ang among handom o Diyos, mao niya kami karon kay buhat man kini sa imong iglesia ang pagbisita sa mga masakit. Among pangayoon diha kanimo ang iyang tingkig na kayo. Madali man o sa madugay o Diyos, amo kining lauman sumala sa imong giingon nga kung kami mangayo diha nimo tuuhan namo nga amo na kining nadawat bisan ug wala pa. Ug mao kini ang among pagtuo o Dios nga imo na sindihan. Kanimo ang himaya, ang dungog, ang gahom, ang pagdaig hangtod sa walay katapusan. Daygon ka o Dios, hallelujah. In Jesus name. Amen. May bibisikan.